Hello, check. 1, 2. Hello? Hello? Derp. Tikig ko, tikig. Okay naman? Okay Okay ra. ra? Hmm. Nako sa gawas. Nako sa gawas kaya sa sulod kay H+. Ha? Di ko kasulod. Ang akong audio, kanang mga crickets. Okay naman? Walay cricket? Wala. Na din sa kong luyo, crickets. Damila gani karon. Oo. Nabi nakatakuan lagi ka herb. Yun sa mo pagsulod herb. Hey, pag Ang ano? akong plano ato kay Kuan man. ID ra sa ABS-CBN ba? Oh. Kung dili ko padayon, dili ko mo padayon pero ganina ra mo ta ako makaabot dani. Hmm. Na Kuan Pero nay nadautan ko kuan kinahanglan gyud spark panog plug kinahanglan gyud panog mga kuan, mga temperature. passes ana. Wala. Lagi. Wala. Wala. Nakalas lagi ka, Popes. Wala passes. Asa ka Ganun. agi sa alay ka agi? Ang naay checkpoint kay nasa Alae di agad sa tunga sa Alae. Pero Diyan ka nag-agi? pero temperature ay gi-check ganina mga alas Ah, city. mga papel wala na di na ganana papel herb. Wala. Pwede na siguro ba paingon sa Daylayan ba? Abli na ba Dili, ni? uy. Bago Dili lang ba? man mag-travel pass man gyud dapat. Bago lang Sabihin- nag-change Basta na po. basta sa Kanyang Bukidnon morning okay lang lang. sa Dili mas stricto lagi daw sa Bukidnon. amo ba? Ambot lang. Taga Sa Alae wala man kayo. I don't know ba si kapoy na to sila. Batin.
Good evening. Dito na tayo na sa... Dito na tayo. Every time. Mayong gabi mga ka-BBS! May gabi. Mayong ka-BBS! Welcome sa Bawal Bugok Show! Hindi natin stepping bawal bugok mo. Buhat yung stepping mo. Kasi stepping na, Brad? Saan? Ano? So, bawal bugok man. So, bawal, bugok, lain. Right first. Ay, lain. Bawal Bugok Show! Double. Bugok! Bawal! Bugok! Puro magkadugay na sungay. May nung kadugay pag-anan lang. May man. Huwag ako nabantayan ba? Si Joe, Nalain man. Una sa yung kulto. May kulto siguro ni si Joe. Pasensya na mo guys kay di kay ka-party akong kamot karon kay dugay kay sa congress gay na. Grabe may gala, no? Ba? Pabalik-balik lang, paulit-ulit lang. Ikot. Maka-change yun din sa tao ang kuan kanina Ah. quarantine. Grabe. Ma-change ng mga tao ang batasan. Buutan kay sa una, si Joe. Ah. Di man kay namuda ko ang mata karon mo sa mo tanda mata yun ba? Ang sa problema sa mata, ang sa problema. May problema sa mata. Si Maria, grabe kay si Maria kanang murag grabe makabasag di ba? Di makabasag pinggan nga kuan. Attitude. Di ba gina makabasa kung pinggan kay mukhaon naman nagpinggan. Makaubos ng pinggan. Pero karon tungod sa quarantine ug sa kanang Congress, gakaban to unsa to? Ang baka-report sa mga Report? mga sangre. Sangre. Mubalos na mga igala. Mubalos na Grabe, ni Doklo. Boraga. Pero ang pangutana karon guys, kinsay naka-memorize sa Panatang Makabayan? Mane, sige Old daw. version or new? Panatang. Uy, lisod mo sa panatang makabayan ko ikaw ra isa. Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako'y kanyang, ansa daw? Dili po eh. Ako'y kanyang kinukupup at, Pilipinas. ha? Ito Okay, again. 1, 2, 3. Again ulit. Dungan daw ta, parang 1, 2, 3, go. Panatang Makabayan. makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako'y kanyang kinukupkup at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapakipakinabang. Bilang ganti, diriring ko ang magulang. Ito, Panatang Makabayan, iniibig ko ang pinibalik. Ibalik mo yan. Times na kabutang Guys, Lisod kayo may gala. Nag-post ko, nag-post ko. Ansa nag-post ka? Nag-post ko, nana na sa version nga bag-o. Nana po nila, katong version na to nga daan, na po'y bag-o daw. Naibag ko nga version day. Mo naman na, maingon sila nga, uy, sayo pa na imo kay, nana may bag-o. Oo. Unya, kaya ang gitulo sa amo ka tumang old be. Mao, grabe ba? Anay, lugar big version, depende na hindi na din magdaog sa kuan My version God. ng edad. Grabe ba yun? Anong, sa hearing ba? Kuan ba? Anong, pakaulawan sa ka ba? Buhatan yung gagon. Grabe, may gala, no? Pero basta ang ending aning hearing is votation gihapon, di ba? So, tanan mga Votation members sa committee ba, mga 90 mo siya nakapin ka mga, di ko kabalo lang, mga 90 siya naka-congressman. So, ang ending aning mag-votation din sila kung kuan. So, kung makakuha ta og 50% plus 1, so natay kuan franchise Yeah. na sumura na sus may gala pertihan. Basta ang importante lang kung unsa ilang iingon, susundin ko ang payo ng aking mga magulang. Ayan, yan. Pa rin ko ang mga tungkulin ng aking paaralan. Ayan. Mo na paingon sa bata nga kawatang manok, kawaton kay mo may sugo sa ginikanan. Tunood. Sa isip, sa salita At sa gawa. Dugi-dugay na sa kawala kasultihan ng Panatang Makabayan da.
Good morning. Ay, good morning. Mayang gabi sa tanan. Teka muna. Basahan sa ito. Shoutout sa tabi. Ay, Sa shoutout atong mga mga grabe, no? suki na mga ka-PBS na every night, pangitaong dito. Asa naman? Oh, grabe kayo. Salamat. Thank you. Christine Flores, Marlon Tanono Brown, Sabgamul, Stephen Capillas, J.R. De La Cruz, musta brother? Okay ra? Erwin Teodoro Jr., naghuwat na mi bon. Salamat mga ka-BBS. Trevor Oreca Cloma, Leon Neil Santua, Jack Colance, sa pa, Franklin Tiempo, Arnold Taraya, si Dante Pilapel Melendez, mayang gabi ka-BBS, Adrian Banares, Juan De Leon, from Tokyo, Japan, domo arigatou gozaimasu. Erwin Teodoro Jr., balik-balik na ko. Friend Aligalda Villadores Pubs. Si Kenneth Relita Bidoya from Victoria, Australia. Loblita Sikira, hello, I'm here. I'm her. Babae siya. I'm her. Lekboy.camol, Mavikbog sa Baldana, og maura to sila. O atong Erwin, mo. si Erwin. Sino pa? Napa si Nafmar Dos, si Sheila De La Cruz, Ann Laguna, si Tihani, Justin Magaliano, JKM Enterprises, hello. O John Michael Batilo, Mr. President. Nasi Mr. President eh? Mr. Si President. Carl Cartagena, si Jane Abaday, Uy. Romel Alaba, Uy, and na. si Maylin Robles, o iban pa mga lagot mo. Alright. Nabasa. Hello, sinta na din. Mga labi na yung mga badge ng mga top fan. O siyempre katong mga sharer na to, mga sharer. Paki-share na ni mga igala nga mga ling may igala, ha? Thank you very much. Si Erwin. Sa tulo na. Unsa ba yung mga gipag-istorya karon maliban sa atong kwansa? Sabay mga Ay, trending karon. Kuha na po, katong, siyempre, balik kiya po. Tapos na ayaw na tong badiday, man na tong badiday, ha? Man na tong badiday. Manas Baditday. Mana. Sabay lain ron, sila lain ron ng mga kuan ron, mga pinag-uusapan. Positive si Carmen? Ay, nako, Diyos ko na yun. Positive. Pilay da to, 30 taon pa, no? 35. Uy, bata pa. Bata Pwede pa, ka may gala, pretty kayo. Magulang na to, mga magulang na to, de. Gulang na to. Naman. Wala daw audio si Joe, naman. Ha? Naman. I can hear it. Yeah. Well, Alright. Sunod, sa pa yung mga kuan, before that sa mga kuan. ako nakuan garon sa katong nag-positive o panatang makabayan. Mura ginay nakabisihan ni Joker nga. Mora nga nga daw, gini ang gabisyan may gala. 80% sa iyang adlaw. Kapon ka nag-focus ana, di ka mabuang og gan. Kasi mo utok pero may daman. Unsay oras na uman, Jo? Unsay oras na uman? Akong- 5 na ba? Isataon ako akong idol nga si Congressman Rufus Rodriguez. Ay, sa swerte mga gala. It is confirmed by this lawyer, the BOI, DOJ, and by the SEC that Gabby Lopez is 100% Filipino. And being a 100% Filipino, he can own stocks in ABS-CBN and can become a former president of this. English may gala, pretty yan. Ay, nako. Sa babay lain, be, si be, sa pa yung mga issue atong istoryahan karon, be. Siyempre, kalayan pagyako ng mga protest dito sa Kuan, sa Yes. Amerika. Pero at least karon nanay gyud magmugna nga kanang peaceful nga protest kung namo gyud uban nga gasulsul bitaw kanang mayon siya nga Nagbayad pwede na lagi. ninyo pwede na ninyo matumba ng kuan brad kanang ambulance ana ba Correct. Okay. Kuhaan sila ba? Mm. Unya ano din sila huy nay nagingon no unsa tawag nila atong nga term nga kani siya og gaingon siya og nga ato daw ang ikuan gihangyo ko niya ila din tapukan mo din to ilang Ilang padakop dalahan. ilang padakop dayon. Grabe ba, hindi naman nilang excuse ang kay George Floyd. Para lang makapangawat sila. Ano na? Grabe kita mo suporta sa mga black pero kato si Kuan, kato ni Dagang pagka, so dating vice president na to, gabi kantsaw na to nga itom siya.
Kisa to si Binay. Oh, si Binay. Grabe taro ta makasupport sa Black eh. Ana. Pero katong kang Binay, grabe kanso ninyo siyang pagkaitom. Mga hipokrito sa nigamay ning mga Pinoy sahay. Pakunwari para mo sabay lang sa issue. Unsa na Erp? Ang issue po ka dagan kay gimingaw gid daw kang Tita B. Ah? Sila nga akong gipangatagan og mga mga link sa atong mga online. Kana i-follow lang na kay para kung mag-online, makuan mo, ma-notify Namin mo. kitabi sa Tuesday, TTH, di ba? Napagya pa doon. Nagyundangan na ako, Erp. Na-realize na ako nga ang mga love life karon ni stagnant, walay kuan. Way mga emosyon karon kay waman, way kita-kita. Way date, wala nagpundura ang naman kay love life pero mga frontliners ra. One na mostly. Kung gali Mostly ang mga similya lo karon. wala. Puro ra LDR imong kuan wala undangan nato ni. Undangan nato pagbilar-bilar mga gala kay way hinungdan ni. Mao lang. Oy, salamat lang dai ko. Kanina dai Erp, no? Pagpaingon ako dani sa Damilag, naday ko dani sa among kuan, Luna. Farm. No, sa farm, namo asyenda na mo ba. Na nakapaingon ko dani, paingon pa ko Tickwood Hills di ako agi. Sa kuan, unsa Balubal. tawag na? Sa Balubal. Oh. Pagsaka dani kay di action man ang motor. Grabe. Dugay kayo. TikTok ka. Di mo start. Dili mo start. So, gana na kayo mo vlog pero kapoy man. Gana na kayo. Pero paningot kapoy mo vlog ta. So, pati Roros balik. Nawag sa kuan, rescue sa Amanghon. Then Roros balik may gani kay dito sa pinaka-ubos pod. Naapoy akong napangutana nga malumong na kasing-kasing nga ginganlan. Brian Villajero. Sa pangalan? Brian Villajero. Brian Villajero. Hero gid siya. Hero gid siya. Hero gid siya. Taga dito dapit. Siya, sir, ako na lang kang ituklod, sir. Pahingan dito sa Puerto, sir. At least na. Grabe nga tinukuray din ni Day. Ituklod ko sa iyang motor gamit iyang TL. Para ma-push lang ko dito, makaabot ko dito sa Puerto. So meaning, gi ka naka-take-wood na gyud ka? Ha? Naglison. Katawan ba ko? Kita ninyong batasan mga higala ni Joe? Inyong idol? Imagine mo experience ba? Tungas na bibigay itong take-wood guys. Wala, lingi-lingi na ko na. Ngit-ngit na. Baga na ko, ngit-ngit na magigid ni. Saan na magigid ni. Buwa man gid, magigid madag. Kagwapo ni mo. Nagbagang balita ko dato pagabuntag mga higala. Doon na usa ka DJ nakita nakaplagan mga higala. Dinis pa yung pang sa may Balubal. Nagkaplagan. Asa diin, nagkaplag-pulag na yung kamot o ilog-ulo mga higala. Uy! Pero basin pod nga walay na bulag-bulag pero kung nag-BBS ta, akong background mga kahoy-kahoy ug mga grabas. Bulag-bulag at mga lawas pati relationship. Actually, ano din ko, nakapada ni sa may kuan. Dali lang ko nagpalandong lang ko sa naipuste. Salamat kay Brian o sa katong taga Puerto nga nakakita gid niya spark plug ra gid ang problema ato atong mga Muslim brothers and sisters, brothers dito. Akong ilang mga pangalan, akong gilista danis. Dito sa Lucky Tree Motor Parts. Daghang salamat. Ay, perti. Lucky Tree Motor Parts. Apil na natos pamisa. Pamisa sa kalag may gala. Di lang ni sila Katoliko kay si Halid, si Abudin Mustafa o si Anjin Rivera. Ano ko, ipag-greet ka namo ni Bernie. So ikaw, ani Arp, palihog ko. Ikaw, Bernie man lang idol. Ay. Pasa. Alas 8:45 na sa mabalik oras. kang ABS. Wala, ambot lang. Depende sa hearing may gala. Ito na. Online man mi. Online daw sila kapaminaw. Mo ba? Ba, kalain mo nga naman ha. Sige lang ha. Kapit lang yun mo din may gala. Kapit lang yun guys, no? Ako giyatan pag snack, 50,000. Wow, grabe. Snack pa na. Alright.
Eto na muna mga kamilya, itong istorya. Mga taga-taglod ka ron, no? Tapos mga tag-t-shirt nun niya, di ba? T-shirt. Nagpa-picture man ta kanina, di ba? Ako tong last week. Nag-print screen man sila. Okay, oga. Sige. Si Maria nawala. Wami kabalo may Wala gala. ni Maria. Labong paasa lagi na siya. Ining ba siya Wala nga? magka-load? Bra ganina buntag ini siya mutong agi ko morning gyapon kay bisa pag dili na ko duty. Muna ako di ko nagsaad yun ana eh. Hapunan mga gala, hapunan. Okay. Nara siya nag-ili siya kuan backlist. Para klaro Mas kaya. Justin to nagwan siya pinahubo na daw. Nag-text. Ay nagto siya ganahan kay kadya ana ba. Ano? Ang today, Nagkalkal na Grabe, buo Maria, pagbalik. boy. Grabe. nag-struggle sa connection, guys. Sorry. Grabe kayo. Okay, moro to siya. Okay, bye. Salamat para ako na ta. Ala, tuod no. Mag naman kay para ako. Naiparapol. Okay. So, mag-andam na ta sa tong names. Palayag ka shit M na yun. Dapat sa kondisyon tanan karon guys. Ato sa ni Claron. Dili kay ang ako pong PC gala ganina ra ni. Gidula na po ni sa game may masiguro ko mono say pag gaskan-scan ko sa pakadugay pa mag-load. Pasaylo Adera. Kani ang atong istoryahan karon may gala. Millennial ka, wala pa. Millennial ka kung blank. Tetimail ha. Unsay timay lang kung millennial na ka. Kabalo ka mo TikTok. Mo ba? Kabalo kay ko. Pwede na. Millennial. Pag-itsa, kabalo kayo sa pagsalo. Millennial ka kung Pagsalo. pag-itsa, pagsalo. Pung! Anang pagsalo. May Oo, tinood. Mangga brabe. Pak-itsa. Pung! Itsa may gala. Ano na siya, pag ano na ninyo, para ma-extra pag ano Dapat siya. na ay ko. Ano? Na ay, Pinala pag Ulo. pag-itsa. Pung! O, ano? Boom! Murag na aftershock. Si Jo. Kato Jo. Oh! Ang ulo. Ang aftershock. Anong ulo? Wala ang naging. Gahit mo kayo. The stiffness. So na guys. Millennial ka kung ang mangutana sa imo kay, "Bay, unsa na? Sama activity." Sa do? Matcha. Uy, ito klaro Tama rin na. oras ba? Na-research. Na-research na ang mga millennials, kita itong mga adults nga nag-age at 22 to 38 years old. Sakto pag hindi ay. Ansay edad? 22 to 38 years old. Ang 38 years old mo na sila Atong mga 2019 na, amo pioneering. niya ang latest. Atong 2019. So kwan Wala lugar sila ko mga lang. founder sa millennial. Ang mas bata-bata sa millennial kay mga Gen Z. Gen Z. Kana to mga anak karon digital na sila. Okay. Taon sa ilana. Digital. Dili. Gen Z ang Digital. tawag ana. Digital. Gigi Kids. Digital. Unsa So, man gyud? kita talang millennials. Wala may more than 38 Filipinos ato ah. Wala. Wala. Pero pag ingon niya millennial nag-start at 38 na lagi naghilom lagi ala tag-ana ninyo kita. Basta kay magulang si Poppy sa ako mo ra gyud na siya. Basta kay batch ni Bernie. Ang Gen Z, katong kuha na to, 22 down lugar. Unsa? Generation Pero ang Generation Z man, di ba? Z? X. Millennials man kay generation as known as also Generation Y. So, ang mga preceding kay ang Generation X and Generation Z. So, sila na si X and Z. Ang Generation X, powerful kay sila, mga X-Men sila, basta na gadget. Wow! Tanawa ka Generation Z, mo na sila mga hadlok Earth. Mo na sila mga zombie. Generation zombie. Z as in J, bro. Sige, i-post ninyo na ha. I-post ninyo na. Sige, i-post. Sila
ato ni nga joke. Wala lang yun eh. Your Honor, mga joke. Ito sa panatang makabayan. Ano yan, tanaw, may bawaan nimo kung asa ang Generation Z o Generation X. Ah. Kung hatagan nimo o gadget ang Generation X, mahimo silang mga X-Men, ma-powerful sila. Ana. Pero kung kuhaan nimo sila gadget, maluya sila, mura sila luya kay nga Sangoku, ana. Mama kay mama. Ana, relax. Pero ang Generation Z, pag kuhaan nimo gadget, ana. Di na ako mag-gets na. Sige, effort kaya na siya nga joke ha. Effort. Grabe ko. Iya, explain din niya, no? Your Honor, I'm sorry to Congressman Romel Alaba. Your 3 minutes is already done. Proceed to another congressman to... Di ba nag-ingon si Poppy nga, Morag San Goku mo din to Poppy na relate kay Dragon Ball Z. Okay. Pwede. Ngayala, gidugangan. Okay. Dugangan pa din mo. Gidugangan mo igala. Oh, sige. Millennial ka kung... So, dili ni tama ni. Millennial ka kung di ka masugo sa balay pero maayo ka mo volunteer. Classic yan eh. Ala ka, tinuod na ba? No? Kusog mo volunteer sa eskwelahan ug mga organisasyon. Kusog mo volunteer Sa balay. pero di masugo sa balay. Mao na millennial. Ala, truths kay truths. Millennial ka kung dali ra ka mo bikil, ma-resign dayon. Ako na. Lagi. Millennial daw ka kung dali ra ka mabikil, mo resign dayon. Very millennial as in. Kanang dili nila makaya ang trabaho ba? After a week bitaw kay naglaban nilang ulo. Nakasabaan lang sa boss. Di na dayon mo duty. Nabikil mga igala. Nag-resign. Dayon. Millennial ka kung ikaw nagpauso sa bahalag pobre basta kay hilas. Work Hilig. kay Porta. Hilig mag-travel sa piso fair. Bisag wag yung nag-enjoy, nagpa-picture lang dito sa ilado nga kuan pero nagdali-dali tanan. Why kaunay soft drinks ra. Mao na. Sa store. Millennial ka kung hilig kag hashtags. Dahil. Oy, salamat yung kayo. Millennial, good day. Millennial ta brand ana. Hashtag dautan motor. Zoker, si Zoker. Joker, zombie, generation. Baka ang Z, Generation Z. Ang Generation X man jud bawal itapik kay mamiyaay man na si X. Oh. Millennial ka kung dili ka kabalo mo basok. Unsa? Hindi. Isa dili ka kabalo mo basok. Oh, millennial ka kung dili ka kabalo mo basok. Millennial ka kung di ka kabalo mo basok. Ano bito? Oh. Kanang Requirements ba na ito sa school sa una, di ba? Kanang mga first day of school. pantanom. Magbasok, mag-floor wax, kana. Ang pinakadaganan pong floor wax mo'y sikat kayo mga igala. Or kanang mo'y muhatag og floor wax. Mo-donate ang mga papintal o pa-fluorescent. Sige, ito Si ba? Master Poppy, millennial yun na siya kay Sigig Galate. Hala? Ala, naninoon. Hala, Earth. Oy, gibikin lang. Singalan kaya kung di man. Dili ay, dagan man kaya po yung mga tiguang si Galit. Sa dili millennial. Di man na millennial, Pinoy man na Pinoy. Pinoy na ay. Filipino time. In general. Millennial ka kung wala kay pero paki sa world. Ha? Lay paki sa world. No. Kani kay sharer. Kani kay Ang sharer. millennial, may kusog kayo mo enter sa mga topic-topic ron, ha? Millennial ka kung dili ka chismosa pareha sa imong silingan gabula ang baba. Ba. Mark Angelo na Peñas Imboy. Sa'yo ako mag-gets. Kung dili ka chismosa, ka chismoso noon. Social ra na mag-chismis kaysa chat na. GC. Kasi klase ba? Kana bitong namoy GC, tanapon mo laing GC nga wala tong isa kay moy libakon. Pero napoy laing GC nga wala kay apil kay ikaw po'y galibakon. Daghan kay GC. Ay, Bot lang. ako. Millennial ka kung masuko ka sa imong uyab dahilan lang ang likes o love. Yeah. Alang, wala ka po'y Mga Facebook sa una. Oo. Alam mo yung kamurga nga like ta ka. Alam mo anak ka, mawayan mo ka sa una. Karon natin si agi-agi lang sa mga post.
Reaction lang. Like, smile, smile, heart, heart. Yes, yes. Eh, Millennial ka kung kaila ka sa Money Heist characters. Many Hi. hits. Heist Hi, day. tunggod. Motong joke dito. Sa man mo, katawa mo ba? Motes, eh. Samo kayo na. Samo kayo na. Samo kayo na. Si Monde. Millennial ka kung kusog ka mo crush o babae, pero pag nasa imong katubangan ang chicks, dili ka ingon, mabs. Dili. Bisag dili millennial, ingan na kayo po na sa ono. Normal. Normal na sa Normal na, ingon normal. jud. Tigil ka ingon. Borag millennial ka kung bala kay kag BS gyapon ka na nagoy messenger sa may. Oh. Grabe nga kung nakit-an dire, ang karon daw ng mga millennial, sila daw ang fattest generation. Fattest generation? Ay, bantog na dayo. Uy, gatambok mo. Millennial, guday ko. Dili. Millennials are the fattest Be, tanawa lang sa generation. Hello Kamorkada. Nakita ni mo tanan mga female DJs sa Hello Kamorkada? Unsay common Dili pa tanan? tanan, dili pa Walay tanan. liog tanan. Oh my God! Review ha galing ninyong Hello Kamorkada mga TikTok. Tanawa. Tanan Si Mami female. G, Mami G ako Ay. na-notice. Wow, wala nagyapili ang self. Self kamorkada. Because kasagara mga normal, pag medyo jumbokers mga good wax, ang imong porma sa imong tilawag, lagay fats mo nang mas lami ang tingog sa girl. Na-modulate. Bihira ra ang babae nga, talag sa rin ang babae nga niwa nga pan-DJ o tingog nga babae. May gani pair kay si Lord. Kaya saan na lang lugar kung nalain ko. Lain kay perfect na yun. Millennial ka kung mutawag ka sa radio station kay magpa-shout out. Shout Dili out na is greet. the term. Kaya kung pwede mag-greet, dili na Bagay, millennial. wala na. Karaan na. Basta mga shout out. Eugenski Sparsky nga nag-view sa ato ron. Nasa Eugenski. Ay, Wow! Eugenski Sparsky. Eugenski. Jenski Sparsky. Millennial ka kung nakatilaw kag Uy, Mel- tabirak og Nutriban. Karaan man niya. Man. Dili. Dili, Mil- kay 38 years old ba ang pasok ba ya sa Pasok son gyapon. Riban. Kani. Millennial ka kung basic needs nimo ang load. Tama. Di ka mabuhi kung walay load. Di ka mabuhay cellphone yun. Millennial ka kung imong first cellphone na encounter nimo ang burless nga cellphone. Burless? Ano? Sino eh? Kabaloan na. Fearless. Burless? Gahubo siya nga cellphone? Burless? Guhubo-hubo. Millennial ka kung gay kag sugon si mong mama ug papa dili sa una kuan gyapon. Classic. Classic na mga dagang gyapoy kuan. Pero lahi lang ang gasugoon, ang gisugo siguro, no? Karon kasa compared sa uban like balde, kalos man to sa una na yung mga kuan, well, na yung mga deep well, na yung mga Yeah, at Tabay. tabay. karon pa washing machine na lang ang kalos di ara bisag arsa ra gani painana Nanay mga home. Pag wala na tubig, i-shout out ang COWD. Shout Di, out sa ay, tama. COWD. Wala mo nag-inform gaway tubig, ha? Tama ko ba? COVID. Kabro ka ba? Nami group chat diri sa kanang Morisco. Babi, bilib ko sa mga tao ba? Mo brown out lang. Diretso din. In just 2 seconds. I mean, oh my God, brown out. What happened? Wow. 2 seconds pala makabalo. Grabe. Kan makayin ko. Grabe ka ng mga tao. Ay, kanang, lang na. ang mga millennial karon siguro, mga bagong mga tao karon gusto ka ng paspas, no? Karon pagod. For example, karon ni brown out. Bang! Wow, makita din ka na din po sa Facebook. Hala, nag-brown sa mo. What happened? Uy, ano? Pwede mga 30 minutes sa kay susihon sa nato kung sa ginay mo. what Na-tense ba happened sila, tense? Saba, ano ba? Really? Mo pa 2 seconds pa, wa pa nakabalo asa ang- ibot to. Pag-count mo, please, pag-count. Grabe ba yun? Grabe makareact diretso, nag-brown out. pero ang Gen Z ni reply Ano reply Gen Z? ayaw mo pag-chat big tigadula o karong email madistorbo yang kwan Millennial daw ka kung naka-Friendster ka with wallpaper o background music. Friendster, yes, classic. Sayang itong mga picture na ko sa Friendster ba? Gusto na ko i-retrieve. Lagyan ko mga picture dito, katong mga dancer pataba. Yay! Unsa yung background sa una?
Friendster, di Oh. ba? Wow, na yung nag-comment, palakas. Lihok-lihok. Millennial ka kung nag-live ka sa Bernie, kang Bernie Bitok-Bitok. Ay, kung ni-join ka sa live ni Bernie. Palakas niyo, palakas. Pakipin, para Paliyaw, may ganan man. ipin palihog. Ay, millennial ka kung nakatesting yung kag acetate sa imong cellphone o gialis na ni mong blue ang gialis na ni mong blue o color ang mga keypads o go on screen. Oy, sikat ka sa una ba? Acetate ba? Kanang blue imong screen. Oh. Tapos dulaan na kita sa Nokia sa una noon, gipadako ang cellphone. Ah, palit na po talaga ni dako. Ano na po'y pinakagamay ba? Oh, palit na po tagamay kay Oh. walay antena. Ah, walay antena, nipis. Ano, grabe kay gid may gala. Daw bigay ni abot man ang touchscreen. Dito na nangayabo. Pagawas gud sa Uy, gikantsawan ba sa Nokia sa una no kanang di ba kay smartphone man nila di ba? Gikantsawan man na nila ang Android. Nga sa nang Android phone na. O koy nayabo gid sila. ang Android rin nagpayabo sila. Oh, mo gi nakakuan may gala. Nadagan na din. In fairness po, tungkol sa Android, nidagan din dagan brands ba? Kaya sa una, ang naari karapatan sa una magpagawas og cellphone sa mga jeep, Nokia ra gyud. Kung dili ka Nokia, itago na imong cellphone. Kung Alcatel ra na, kansawan ka. O saan imong cellphone na o safeguard? Tinuod Wala na di Huawei sa una, mga Wala pa yung Huawei. mga Vivo. Ericsson, Sayang pa si Huawei, bisag ano? kung saan imong explain nga ang Ericsson sikat sa US, dili gyapon, Nokia gyapon, correct. itago gyapon ang Ericsson. BlackBerry. Later na lang BlackBerry. Pero ang Samsung gani, di ba? Mumong gid din to pinaka-Android gid dahil. Yes. Yes. Sila mo inikuan nga abi natog TV ra gyud ng Samsung. Demong cellphone. Millennial ka kung mugwapa ka gamit ang filter sa camera. Yan. O na ba? Millennial kung hili ka mag-filter sa camera. Pero at least nakatesting pa kayo po sa Herb nga matog mga agpa, mga koda. Tapos kato na yung magpa-picture mo barkada. To na yung ilis-ilis din o kanang background sa likod. Background. Psst. Oh. Pila ka copies na yun. Blue. Ano kay mga memories there? Ano yung mga Pakapi ko memories? bi, pakapi ko ana bi. Te, apil ko ani TV nga kapi bi. Yay. Nya si Picture Pope din nga city. di ka afford si Pope. Sirok sang ko na brad ah. Parikapi, mga negative kay parikapi. oh. Mo na yung style. Kaluoy ba na to? Dili ra kay ba? Millennial ka kung sikag TikTok, okay. Millennial ka kung nakapil ka sa issue sa BBS. Millennial ka kung nakay cassette tape o CD nga collection nga gipagamit sa imong anak sa art project. Millennial ka kung K-pop fanatic ka. Wa? K-pop or K-drama series. Bago ko na good millennial. Lahat na, mahuman na. Last episode na sa The King. Sunod simana. Ala. Pambright man ni siya, Arp. Pambright kay mag-analyze ka, Arp. Paingon na bi ana. Mo nang advice ta mo, ayaw na lang mo kay pambright siya. Pambright siya. Unsa? Ito, di ka katulog ka kung magwat. Oy, wala na. Di pa lang nila isulti sa story, makabalo na ko sa story. Nabasa na ko ang writer. Experience ba gud niya? Experience based ba gud sa experience? Si Ruben Yanez, millennial ka kung imong language kay di na Filipino kay English per me. Wow, well, sometimes you have to accept the fact that it's really like that. You know, you have to accept the generation now. Malaan I kag gotta dual. agree with you. Ay mo kumpiyansa malaan mo dual ana. Wow, dual citizen. Oh, dual naman ginang uba, dual na kanang Filipino citizen o senior citizen. Well, sometimes like that. Yeah, you will be a millennial if your kids are English spoken in dollars. English ang no. Yes. No. You know. Yeah. No. Sige lang kag no. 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 Yeah. No. Yes. Yeah. Okay. Mura kita nan. Oy, sala. Oy, kadyo lang. 1 year naman dai mi diri, Brad. 1 year na dai mi diri sa Westwoods. Ay tama kita ko sa throwback. Di lang ko kabalo kung mag 2 years pa ba mi. Last year. First 1 and year na, last. 1 year. Simba ko. Napalagay, may simba ko pala yun. Napa, Mao galing. Nanggawas na muna akong mga video about sa finals, oh. Nagkinintsawi na tatakaroon sa NBA finals ba?
Lagi ba eh? Amay na lang po de kay wa man kulilat na imong team di ay. Wa gyud po mo kabalos, wa mo kabalos. Wa pa mo kabalos na mo. So, kuan lugar kaning naundang tanan no, kinsay reigning na champion si Si Koan, Raptors. Tapos si LeBron James okay pong kasulod sa finals. Muna to yung panahon karon nga tana makasulod na sila sa finals. Comeback is real. Wala man. So pagyapon sila kabalos. Matwist pa na kay mahuman ang kontrata sa uban. Oo, mo galing. So nakapahuway karon si Koan, Kevin Durant. O si Koan, Steph Curry. Nakapahuway sila karon si Koan po, si Thompson. Irving. Si Kyrie Irving po. Nakapahuway sila ron. Muni nga mga panahon. Sige, sa tamang istorya na. Millennial ka, kung sige kag pagwapa sa imong crush. Dili. Normal lang mo na may gala. Millennial ka, kung imong koral, dugay ma-approve sa obo. Agay. Tungod kay dugay ma-approve. Wala na, nagmahay na ko. ma-approve. Niabot ang papel ganina. Nagmahay na ko. Anak ko na. Tungod kay dugay man na-approve, nag-decide na lang siya nga magpa-landscape. Gitamnan ko na lang agriculture products. Namalit nananom na lang kong sayote, nalingaw pa ko. Inyo na ng koral, inyo na na. laka ba yan ani lang mo sa among backyard, free mo na. Millennial ka kung dagang kapalusot sa imo ang mama nga makalaag ka. Normal na. Nagtanami sa akong mama karon brother, nami maririnan na admit siya. Oy! Sa manaunsa man na si ang airmats ni Juan President John Michael Batilo. Madam Damin. Unsa naman no? Get Wilson dia madam, follower ba kaya nato ni sa imo ara ba? Thank you. Madam. Ay pagluya-luya madam. Naunsa naman ning kabutangan noon. Stay strong madam mo na si idol na si madam. Mo na inahan ni Juan John Michael Batilo ni Jana Pearl Batilo. O katong isa pag yun. O katong pag yung usa. Castrens sila lagi. Si Ma'am Merlin Batilo. Hi, Mamers. Ma'am Merlin. Get Wilson Sa Madonna. Mulag para ba ko sa inyo? Okay. Ayaw pagluya madam kay mga apaso ni John Michael Batilo yang apo 12 daw kabuok dungan mo gawas. Ang sipag po. Taon prutas. Usaray gigikanan nga pagawas o dagan sila 12 pug kabuok. Siguro. Millennial ka kung unahon nimo ang ML kaysa trabaho. Hay. Mendoza Jesus, millennial ka kung Wawi di Guzman imong buhok kaso din na kumailan ko'y upaw na ko karon. May gabi sa nga amigo nga si Kuan. Ay silingan man nila ko ni. Silingan man nila ko ni sa Westwoods may gala. Si Jesus Mendoza. Di gyud ka makapamalikas sa iya ha. Kay Jesus. Adlok. Mga kauban namon ni sa mga hiking sabot may nga sabay kita sa mga tiguang brad para mo bata tatanahon. Anak may ga. Ano style mo? Hiking ka. At least dual Dual citizen citizen sila. gyapon. Hiking ka uban ako mga retired army. Batanon kay ko tanaw. Diba at least, diba? Ra gina siya may gala. Mora gina ang pagsulbad everything ang every kuan gyud nga nang nay problema. Imo gyud positive ana. Pili nimo tiguang na ka. Ayok sabay sa tiguang. Sa kanang parehara nimo. Mo sabay ka sa mas tiguang nimo para batanon ka tanahon. Di ba? Kung for example medyo bugokon ka, ayaw pagbarkada o ganang level na nimo. Mas bugok pa nimo ang imong barkada. Para ikaw mo'y arang-arang, ikaw mo'y mas bright. Gabi sa itsura. Dito pangitag mas pangit pa nga mga kasama. Kay at least mga igala, bro, ikaw rin mo gwapo. Matay bro, no puros mo pangit bro. Sa pangit bro, ikaw rin kitsuraan. Di ba? Pranan sa mga uyab kung medyo gagmay boobs kung hili kag kuan dagkog boobs. Gamayan na nimong kamot. Ay. Nakoy kapamilya nga ang yang uban permi kay nakoy kaila. Yang kapamilya. Yang uban permi kay mga kuan, third sex.
Mga yuya, mga yuya. Mga yuya. Para siya ay gwapa dito nga kung ano yun. Ah, tama. Mga Tama, bayot yung Reyna. kauban para siya ray na. Pwede. Ang mahalin. Oo, pwede. Idea na ba? Para at least mura siya bayot. Masakit man ang mura kag bai. Mas dami man tong murag bai. Bayot siya pero murag bai. Pero ulo lang kung mura kag bayot. At least murag bayot lang. At least bai gyud ka. At least murag lang. Oh, di ba? Millennial ka kung goal-oriented ka. Goal-oriented mga pamisaw na. Honyo 7, millennial. Millennial ka kung naka sa pagsikat sa bisan pa. Bisrak, no? Bisrak. Santa. Believe ko sa na ba? In fairness ako, dili lahi na siya. Di na phylum. Ang in Wet fairness sa sleepers. Cebu Brad no, naka-create sila own nila nga music industry no. Correct. Na boss gyud nila ang Bisaya nga music ba. Kinsa ni sa? Kinsa ni Cebu. si... Cebu pa sa Cebu. Cebu. Millennial ka kung nakatanaw kag Chuy. Uy. Di ako nagsugod diri lang sa Chuy. Millennial ka kung pilian kag uyab. Dili kami tanan. Millennial ka kung sa una naminaw ka kada Sunday og awards night. Oy! I-guess na ko nato si Mami J. Ay, ipaki-contact ko ni Mami J. Be. Hello, tama sige, si Mami G. Guess na to. Wala ko. Okay, pa. Ang problema, millennial ba to? Kabalo ba to Pasok Zoom? nilo siya. Pasok nilo siya. Millennial or Generation Z na confuse ang uban server. Pasata mi sa marere na. Si Jimmy Esmero mo dito yung nag-ingon ba nga? Naminaw ang... Anta na? Sige, push ko. Awards night po. Awards night. Siya raman dito ba? Kaya para ma-mention siya. Si Mami J. Millennial ka kung asa ang sad-sad sa MOR nakapirmi. Memorize ang schedule every week or month. Kabalo na ko ani ba? Morning mga gabalabal ba? Magabalabal sundan din ka. Monday, millennial ka kung nakakodigo ka og cellphone, send ka sa mga answer sa PCAS classroom na nakauna or mga bright para lang makapasal sa final exam. Wow. High touch. Tama. High touch maka-cheat. Kanina ka idea. Millennial ka kung naglibog ka sa numbering, sa cellphone, keypad, o sa calculator. Kinabalik. Grabe kayong scientific calculator sa una. Di ba? Dagang kita mahimo ato. Tama. Oy, Bali-balihon. Bali-balihon. Scientific pa. Assign ra na bay. Tangent na bay. Pagkana bay. Iyo na. Muna na bay. Muna na. Pwede bay. Ito kinang cycle sa una, my God. Pag-abot sa cellphone na usab man may gala. Asa ganitong kwanda ni? Sa iyok man lahi. Si Ton Bars. Millennial ka kung sige nakaghugot-hugot pero walay uyab. Legit! Tanan na lang. Sa atong hugot ba? Tanan na lang. Si hugot-hugot. Nausob ito ng hugot-hugot. Di, nagsugod man na ba sa atong kung ano? Istoryahi. Miss, di ba nga tayo na kanundong ka na? Ipauso na to na si Mar. Miss. Ang MOR di ginagpausuan na. Siyempre. Yes. Katong istoryahi. Ano ba? Di man nagsugod tanan ka ng mga ana. Sige ng mga ana ka ng... Palusot.com. yan na. Miss break ba Mga ka? silang boy pick up. Pinana. Muna. Diyan nagsugod ang millennial. Diyan nagsugod ang mga hugot-hugot. Mga hugot. Mga pick up ang hugot, no? Na mga idol, balik na ng Pinakuha na NBA siya, karong July one-liner. 31. 22 teams rapod ang makadula. Ala, ano mo na? Ano naman? 22 teams. 22 na? Millennial, Ano na? millennial ka kung galabak ka sa koral sa inyong eskwelahan. Tanan, nakaya ka na. Millennial ka kung kaila ka sa kung Coco Martin. Millennial ka kung wala ka kaila unsay lasa sa tuba. Kalamian ay. Kailaman. Unsay pinakalami niyo nga mixture sa tuba or Puter. Cutter? Testing. Kana, wala po ka na. Ako kay kuan lang to kay snow beer, alam mo snow beer. Tangano Tuba. Juan gatas ana bitaw. Oh. Maglaway ko, gunaw na. Inita lagi sa lawas ba, magkaigit-igit ng kapag human.
Dami gito kayo, pang-diet kayo ba? Healthy nung gunang kuan, tuba good, healthy ba? May apple cider. Ha? Diluy. Social. Diba gani, apple cider. Social. Apple ba? Gani, coconut. Apple cider. Ang tuba daw kay apple cider social ay. Sukar Lahi na lang siya. itagay na sa ila. Maria, sukar na siya, pero kuan, ang suka, mas kuan lang siya, fermented lang siya dugay. Mas concentrated. Dili fermented. Ferment ba? Gipadugay kanang gidugay na ba nga kuan? Dugay. Mura gipawan. Fermented, baka na always ba fermented? Ang tuba, Fermented, permente na. Ang tuba mo na kanang labas pag yun nga gikan dito sa lubi. Dili pa na aslom tamis kay na siya mga gala. Wow. Pero puti man na siya paggawa siya ba? O puti. Gibutangan lag bungog, bungog. Tungog. Aw tungog di ay abinaw bungog. Millennial ka kung nakatry kag butang og pulbo sa panyo or itisyo during high school. Ese. Of course. Millennial ka kung gisugo kasi mong mama papalit og lamas sa kilingan, imo pa jud gipa-deliver COD. Aha. Wow. Millennial ka kung nakadula ka og Chinese garter. Ah? 90s, batang 90s kayo. Paper dolls og plastiko. Kana ding dahon sa saging lami kanay mog armas-armas ba? Armalite katisting ganar. Oh. Dahon sa saging. Gubat din mi ana din, ganang dahon saging din. Luthang. Ay, klaro na. Ang mga kuan di, ang mga kasagbutan di, kabalo na ka, ako na niya, apa ko na niya. Ang muning kampo, muning kampo. Oh. Bangyaw. Ano ba? Bangyaw. Oy, patay na ka. Bangyaw raman. So, ganun naman ay tititititit. Ito na ba na nawala? Igo na ko, igo na baka tutututut. Chuchu. Ano ba? Wow, laser. Chuchu. Uy, nakabalos kaya ko. Silencer ka rin eh. Patay. Millennial ka kung nasubaybayan nimo ang Boys Over Flowers. Millennial, mas lami itong nasubaybayan nimo ang kuan, gimmick. Tabing ilog. Gimmick, tabing itlog, tabing ilog. Ilog. Sa pa ba? Ang TV. Ang TV. Tingnan mga pang teenager ba? Mabilong naman na sila mga 90s, di ba? TGIF, TGIS. TJS. EG. TJS. Mga pang teenager. Master Popi, hari ng kamanyakan, awat nako. Si Rafael Febria. Bulagin ka na sa'yo, Prof. Millennial ka kung inigting kaon na i-text ra ka bisan nara sa usa ka balay. Kana, muna kung gusto madunggan, kana mga bago ba, kana mga 2000 na mga style sa mga millennials. Diba? Millennial ka kung kailan ka ni Natoy. Ako lang to si Natoy. Maria na mahal ka. Oy! Saan ba na? Kasi ganyan siya nga. Dili ko gasubayan na ba si Jardo? Ano ta? Jardo? Zanjo Marudo. Kisa din na si Natoy. Kisa din na, wala yung kabuluan na. Sa movie na siya ni Zanjo Marudo. O gilang Bella Padilla or Angel of Movie o teleserye? Movie. Wala rin ko na makabalitaan na lagi. Mo ba? Wala ko balo lang anong lahir kita sa behind. Oy. Lahir kita sa behind yun. Pero, Behind kita. millennial kung nakasapunta sa please be careful with my heart. Wala, pwede. Ni Papa Chen. Ay, ni Sir Chi. Dili po ka. Dala niya to nang nasuklian na kag-candy. Ayo, meron ganun no. Suklian ka Candy kindi. na ang panukli. Millennial ka kung mangayo ka og pang thesis sa imong mama, imo ang dublion ang price sa imong pangayon para pang shot. Millennial Millennial ka kung nagpa-print ka piki nga resibo. kabalo ko asa na Oh my pati lisensya dito sa Goldcrest. Dili kani man ning mga era nga murag nihit pa kayo ang printer ba? Nihit pa kayo ang printer, medyo
Talagsa pa ang mga maestra, wa kabalo nga na yung mga printer. Yung naibawan, mga riso ra. Oo, tama. Oh, riso. So, wala yung kabalo ang kuan nga, wa pa di ka kabayan dito sa tuition. Ma'am, na naman ko yung resibo, ma'am. Na, maka-exam na. Agoy. As Resibo in, ba grabe yung mga life hack sa una. Sa mama, pag ingon, 300. Agay, anggi pangayo kay abot ng 500. So, Sapnan ko na sa high school. Sapnan ko sa high school na bro, nagbuhat ko ID. Peking ID. Ang problema kaya mo giprintahan bala sa kayo kay dark blue ra po kayo, light blue man dito. Bulabo. Bulabo pa kano sa mani lahira sa Marco Villaruel, millennial ka kung try ka nga murag tigib imong hairstyle tungod sa gel. Tama na gel no. Sa una ba gipagbawal mo gina sa mga gipagbawal man na sa mga school sa una na kay something ibutang sa hair ba. Grabe ka masing school sa una ba. Kung unsay mo normal mo gyud na badlongon gyud ang mga nag-gel ano nag-gel man ka. Ba? Oo. Grabe. Karong mga bago yes naman, okay naman. Sa bang... dapat dry di kayo mong buhok. I-guess si Mami J. Siguro, kuwan mo sa sauna. Kanang mga buhok, bitaw ka na sa mga school, di na siya magmugna kung na someone nga murag attractive kay siya, nga murag siya rin pansinon sa mga tao tungod sa example. Ano ba? Tapos ang ma-imber na rin ng mga maestra. Kung kayo, central tension kayo, iya di itong baran. Di na pwedeng mga undercut ng mga undercut. Oo, tama. Di na pwedeng O mga Rosahay, undercut, kung unsay haircut sa pinakabugoy mo nang ibawal. Oh. Na undercut ng gino sa una ang bawal. Sabagay, gwapo bet ano lang under sikat kay ka. Karon ni noon mo mugi na Bad siyang boy. Chuy. Pero ngayon yung undercut karon si Joe. Oh, tunod. Nana. Uy, kaya nung dumaan ka ng uniform sa eskwelahan, tapos na itong mga third sex nga mga kuan, mga yoya, na magkuan din sila, magpinabay, pero lalaki dapat sa nina nga polo, pero magpinabay o kuan, cut. Dag, shoulder. Lahi ang ilang cut sabon sila, lay mga- ang cut sila, tama. Silang Yung class. ladies cut. Ladies Fitting. Tama. Na, pang lalaki na, pero May mga purma. Bawal man sa to sa una. Picture sa una, kung ano, Popi, fitting yung... MPSC ta sa una, bawal man na sa una magbayot-bayot ng mga attire. Oo, dapat laki gyapon. Lucky gyapon. Muna mga bayot dito dili makakuan wala balik la eskwelahan kay di sila karampa sa MPSC sa una. Kay wa man weird magikatalawon dito basta magrampa-rampa ka. Ang sikat dito sa MPSC sa una, bright ra gyud mo ra gyud na. Mga smart. Oh, basta bright ka, period. Bisa pa kung sa kakachoy-choy de pero bughokers ka, wala. Wala eh. Napagaling di ba nakapas ba katong kuan bright katong mga mechanical nga ang sinayawan simple ra kayo mga Buffalo Soldiers. Ayay, kato. Ana ra sayo. Badupa. Pero bugoy sila blood ni- pero ilado siya blood kay bugoy pero way bagsak. Sila Dandi blood ba? Sila Dandi. Sila Dandi ba? Sa ito pangalan silang grupo sa una? Kalimot mo ko eh. Brogodoistons? Dili oy, lay. Usa na ito. Tingala natin. Why dala notebook? Kanang burang mga tambay ra nga dating brad, matag culminating Oh, activity grabe, brad. Tawagon din na sila brad. Grabe kabibo ang gym brad. Ang sinayawan brad. Si mora kung mas demo. Buffalo lagi kang giilad Soldier. lagi. Oh, mora. Kung nagbayad pa ka ato niyo kag wa gini di kita ka bawian kung gibayad. Pero sikat kayo. Mo masa uso sa una. Oh lang. Late 90s. Or early 2000. Smart Okay. yan. Ako tayo tripping nga sayaw kay gwapo apil ka to Jo. Klaro kay Jo. Napakasama ato. Franklin Tiempo nag-recommend sa millennial ka kung naa magsita sa imo nya motubag dayon ka nga I know my rights. Arte. Palavan. Millennial ka kung wani mo naabtan ang mouse ball. Sino? Unsay mo nandan nga mouse Maria? Kaninang karon? Kana nanay red ano na? Oo.
Optical. Dili ka Optical tong tawag lingin, na? dili pa ka tong lingin. Wala. Nasa hinluan nimo Earth ba kay dagan nakita tip Earth ba? Budula ka Counter Strike kay giungot imong kuan ba imong karakter ba? Lami kay Quag ba? Oh, lami ka na to lang ba kay hugaw man na sa ilalom ba? Lami ka na kuhiton diyo na makuha nimo yang tagip-tip. Sarap niyan. Satisfying kay ba kay mura ka nanguwaw ka ng kuan ba ingak. Satisfying kay makakuha og hugaw ba mahinlo din siya. Sarap. Pag ana dali dula na din tag Counter Strike. Counter Strike. Sa una kay hipuson ang mga balls out. Asa naman to ha? Starcraft na sa una. Tapos Red Alert. Arnold Taraya, millennial ka kung kabalo ka mangita og damang. Kana. Grabe sa mga private school sa una ba yung inumdum ko ba ang mga damang pamaligyan na gawa sa eskwelahan ba? Lagi gilad yun naman mahal ba yung mga Mahal pag yung kayo. Ano pa man gyapon karon ang damang bay pero Ano nila makuha, no? hindi na sa Sa mga kon, sila mga- forest. Di man ka pwede mo, ang mga special, dito man na sa mga nature, kaya kanang sa mga balay-balay ra, sa ginoo ko. Unsa man ang tagbala? Ipaway lugar imong O, iba nyo, balay-balay. imong kuan lugar, imong hybrid lugar ito sa Tagbalayon, di ba? Sa una, sa una ba, excited mo, lawa, kwaon mo rin ako eh. Karon kay ngilingigan naman ko. Okay. Ah, kami dani. like there's lawa-lawa in your house. Yes. Dali sa balay namo, makita mi kuan lang, tagbalay lang. Okay, amo ra gyapon Ako sa asawa, away sige, ako asawa, sige kitag lawa-lawa na. Ngayon sabi, lagi lawa-lawa din eh. Lagi lawa-lawa na din. Duty na to ni Jo. Hindi pa doon si Joe. Sorry, kinala na nila ito ako ng mga kabwibs na eh. Millennial na. Oy, si Mauricio, ningon siya. Ang Oh. tabwaves. Kabweaves. Si Kabweaves. Kabwibs. Kabweaves, manggod. Kabweaves. Kabwibs. Mauricio Oy Santos, millennial ka kung wa nimo naabtan ang Tiyada Cagayan. Diri lang sa Tiyada. Kung wala sila Bay, nakapat. sus kabalo bitaw ka ba sa unang panahon ng Tiyada Cagayan? Na-miss ko yun na. No, bro, nakakita bro ko na mri. I mean, na-miss na ako na ba? Wala na ako na nasapon. Na miss. Na-miss. Sus, every show na mo, Brad, live man. Tanga mong studio kay wala may kuan. Dili ba aircon. Kanang studio na to ba dili aircon. Mag-shoot me 11. Sa perting iganga. Init kayo. Pag di napadan mi production number. Sa production number singot na. Pag singot nimo may magpre sa Manila nga makapahuway pa ka dili naman diretso din hatag ang mic. Kamulo kag istorya gaawas ang singot si mong naong. Bantog rin ito si Surin sa una, kakaligog sa Oh, grabe singot. Oo, grabe bay. Bay, kabalo ba, isa yun na sa kong dream bay nga makakita sa unag live nga katunsyada ko gayan. The dream, di ba na kayo nga, makaano dito ako dito, crush kin ako to si Surin. Si Surin sa una nga kilingging. Tapos ba, no? Sabi kayo, makaano ako dyan bay? Sa kay feeling bay? Aww. Init kay Expect ba ka na ako dyan nagtrabaho, tapos wala na yun. Init kay Torb. Uy, grabe to kay Igang. Magbasa mong ilok ato. Costume day sa una. Naka-remember ko na nga panahon ba katubi tong Tiyada Cagayan tapos hook up then appeal dayon ang Davao, di ba? Napato nga time no. Di mo na tong kuan, murag mo na tong transition nga murag murag Basta pa. siya ba O giusa taraw. live. Naundang gyapon Torb kay pag-abot sa Sambuanga tutyo man ng studio. Kay bro nara sa kilid ba. So man ay murag videoan naman eh. Lamit ay balik karong panahon na kaya at least ang kuan karon mas easy na. Ba? Kay maka-afford naman ang mga tao karong mga kamera, mga sa una grabe bay igang kay bay. Promise igang kuan. Sige lang, Alas basin day mas station manager na din ka or Lagi nga, ikaw pag nag-suggest. Then ako unahon ka guys, mag-pray ta nga maokoy ang franchise. Ang franchise may taon na diri may gala. Yung bitaw ko. Millennial ka kung puro pen shop imong gamit. Dili social bench. Presidente, taas pa din mong buhok ato, brother. As in, mura po caveman. Oy. Millennial ka ko. Pen shop ba? Pen shop daw. Di man kay social ang bench o na bench.
bench o na social. Social bench. Pag medyo Bench shop masya mo common. na na pen shop common. Common pero nice yung design. Oxygen. Bahala lagi kayo. ang brief balik-balik lagi basta kay bench lang, basta kay makita ang garter. Kana. Lagi ko, Bench na bay, bench na bay. Bay, mo tuong sa dilid, bay. Di ko ang mga brand pag abot ra ning pagtrabaho na. Ama ka nag-eskwela ka tong high school ka, Dumariano. Ano na. Oh, dili kay mo dito. Sa school ninyo mismo day wala man po kayo siguro. Nag-brand dito. Naman sa akong mga friends, pero ako yung mismo nga tao ba. Dili kay kakuan. Mo-okay pa gani. Hindi ka Mo-okay hilig pa og gani. brand. Pero pag okay, Di ka ga-brief. Dugay ka na ni Sink in? Ipa-barter na yun. Sink sink in. in. Oh, example kani. Dugay ka na ni Sink Sink in sa in. kuan ng ingana ba yung naabot sa brand? Kani lugar nasa Amerika, maghatag man na sila sa amo ni padala sila sa may gagawa. Oo. Package. Pag tanaw din dihan, ay mga sanina diyan. Ang akong ginauna kanang maigo lang yun. Ayun na mga brand. Yes, sana. Kani kay Nike siya, di kay kumapang ano din. Kani di ako, kani masuot kay na Alaba. Oh, kita ka ng Grabe ba? baseball jersey tapos na Alaba. Dahil gagaw ba? Ay, may girl. Gusto din ng Wolverines. Look ka! Sa una ka ba eh? Ikaw ka nga X-Men to, X-Men. Sa una bay kanang undershirt by Nike ginabray para maklaro ang check sa likod sa kuan Ay, kana. sa uniform. Ta ambag dayon Jansport ang bag. Ta sapatos gyapon branded. Ayo pag sulubog dili branded. Karon na sa gigo nakatrabaho na ba nga nanay mga brand gamay pero sa una murag fake yun ako mga ano sapatos, madugta na lang na fake yun na. Si Maria, unsay pinaka? Mga Sapatos Louis na Vuitton. Mga Louis Vuitton na imo Maria. Di gabi sa dili uy. Mga Sa may mga ano, pansay niya. lang Gucci. sa kung brand sa mga attires, mga jockey, kanang jockey, mga Yeah, Hanes. pwede na. Hanes Wala yung mga pwede. Natasha, boardwalk. Wala yung mga... Ay, Sa yan una, na, buhay pa before. manggutong trend line. Trend line sa una, or dagan kay mga factory defect dito sa mga Levi's. Levi's ba? Silver Yung tab. Levi's, Oh. ano ba? Silver tab. Silver tag. Mga Levi's Alakaon. 501. Tag viewer. Diya ka Tag-viewer mamalit, na diya ka kana po tag-viewer pagbasa na day. Mga gese. Ang sikat sa una katong silver tag. Halos Ah, kami tanan bagbarkada naka silver tag yun. Trend line ba? Nasa trend line ba? Yan, Guys. pinauso din ng Dragonfly kana yung Dragonfly og silver tag. Katuday ko Tapos mag-caterpillar din kag sapatos. Triton, sana Triton. Triton. Try to. Tabatang sandal, tabata. Pintal. Ang ako mga brand sa una nga murag kuan kay sa ako, wala gyud na mga Nike kana mga K-Swiss. Anong wa diri ba? Wamaili. Kanang wa diri sa una nga panahon ba? Baka sa Europe na ang mga brand. Kanang may ana ba nga mga brand? Mga K-Swiss, Dunlop, Dan, Sa Dunlop. Boss Burns, ipamot si Arnold Pil, tagpilang Halo Blocks, 850. Pero ikaw may mukuha dito na may mas mahal-mahal ana kung naikuan. Sa kuan kang AirPods ni Brad dito, Brad. Barato na ng 850, ligo na kayo na siya. Pindi ra sa inyo, sabot-sabot na ninyo, may gana. Maski bundat sa ulo sa karpintero di gyud mabuhat. Millennial ka kung dili ka balon sa Christmas o Valentine's Day card, mag-text ra ka dayon. Ang ginabuhat na ko sa una, moadtog National Bookstore dito mangawat og mga saying sa card. Mangawat. Wala lagi ko idea ana lagi ba. Oh, ana ba Oo, mag idea. Di ba ana ba yan na ang cover tapos imo din anaon. Bura kaya po siya pick up line actually pero si di ba ana man ang card na primero and then pag abri nimo na din siya isulti dito. Ana sumo na ibuhaton. So dito ko style ako sa una magbuhat ra ko pero mangawat ko dito sa National Bookstore. Ganahan gyud ko tambay ng National Bookstore sa una bay. Basa-basa lag libro. Tanaw, mangitag koan, taborag nakigusto pangarap nga imo na siyang paliton. Tapos kung kill the time ka dito ra ka sa National Bookstore, magtuyok, abri-abri og card, kiligon ka. Miss na nako na ingana. Actually na Kanang card na inumdum ko motibo. sa yung gang nun. Kanong dong ana nang magtambay-tambay ka. Kay inumdum kanang diya sa kay isa na. Sa Kugo na National ano Bookstore. sa Kugon, Oo. sa Hororama. Oh. Kana Grabe na din nakadugay ba?
kabalo ka arp nga nang di ako katambay pod kay gahulat ko moabri ang sky high. Kani kay di naman moagi ang taguluan nga jeep sa una niya before may mamauli man ano sumigsinid sa Sky High sa National Bookstore. Ba? Musta naman sky high. Tasay na po isay ka na mo ana ka na sa National Boto na po gwapang mga estudyante. Taga STI. Millennial ka kung kabalo ka onside Dolby Digital. Tama. Kana bang Dolby kulbang ina do kay Dolby Digital. Tao na stereo ra gid mono ba? Mura gid madam. Si figurasyon ka dyan lang Brad. Na naninood ba do? Millennial ka kung ang DJ sa inyong JS Pram sa una kay si Bernie Bitok-Bitok. Mogs 2006. Ikaw na Kami sa una nilang DJ Oye. Kami sa una sikat kay Bay. Kumusta Montalan? Singgit na. Dili pa gina JS Pram kay sa kadagan sa Mogs, Junior ra gina Junior's Night. Junior's Night. Grabe ba pila po to ka years ba nagsagunson ko anton nga mura na ko papatanaw. Mga early 2000 na, mga 2004, 2009, mga 2006. Sa Xavier Estates na sila. Pag-abot na silang last part, mo man ay pinaka-highlight nila, sayaw-sayaw, disco. Pege, galaw-galaw. Grabe no, parang kailan lang. Karon anak ko'y high school. Parang kailan lang, burag next year, anak ko'y junior. Nanay mag-GN. Katong mga nga na Jod silang Oye og si Bernie na Listener ko nila. Asa man Listener ko na sa una sa 2003 si Bernie mo na pag-start niya sa kanang paminaw ka ng gugmang giyahak sa alas 12. Tama. Reading. Yan, and then Nagkatawa sa Katorp. Matawa ko, ako itong hinambog sa kumang igaagaw sa Cebu. Ito, namoy inani sa Cebu, namoy inani, ha? Bitok ni si Bitok. Ala ka, perti ka nila. Grabe kay kapalakas. Muna sa una, kabuangan ka dala sa Pirmahan na ganing kontrata. Bumansa ka ng countdown ni kanang sa RK sa una. Ni Bea. Wow, Bea. Yan na din kuan nang. Mo ba to Orb na kay ex-Orb nga DJ na mo sa na Orb? Murag nakapost si John, murag na. Bro, nakatulong kaglaway dito dapit na part. Up. Up. Basta kay 2006. Da. 2005 ko nagsugod man sa Cagayan sa Love Radio. Morto. Wala niya pag-isa. Millennial ka kung kaila ka sa Pamati Boy sa MOR. Mga Pamati Boys. Pamati boy. Millennial ka kung nakasuot ka og elephant pants pag hip-hop ka na. Tama, no? Itsura ng elephant pan. No ka. Pwede cargo, pwede kuan. Millennial ka kung naka-iPhone kag cellphone ka na ginon iPhone ba? iPhone. O status symbol kayo no? Status symbol kayo no? Ano mga mahilig mag-milk tea. Ay, tama. Millennial kayo ng milk tea, no? Very millennial. Mag-coffee, Milk tea. Starbucks. At least karon ba sa una ang coffee kay pantiguang ra ginano. Or brag wala magi kay coffee shop no kanang brag. Mitingan na siya. Kay murag business lang. Brag ana no brag karon ba wa na bay choy na kay siya bay. Sa una ang tambayan sa una bay. Kuan bay manggahan oy sa mga tigulang pa. Mga waiting shed. Ano? Manggahan ano, kita lang sa waiting shed bay, kita lang sa sa tabirakan ano ba. Karon wala na. Mga estudyante sa una kay motambay og mga Dunkin Donut. O karon kay pwede na mo. Ay kana nung Divisoria, grabe na ginagakuha ng Dunkin Donuts. Nasunog na lang gid siya. Kanang Dunkin grabe gina kanang so wala pa isip sa di magkita. Landmark di magkita di sa Dunkin tapos kanang moadto og kanang sampol mobalin pa bitaw mosakay kag jeep di gyapon magtapok. Dunkin. Tugbugo. Mag-date di sa Dunkin. So wait, give up ba? Unsa Sa sa? outing kay magkita ang kuan ang kaning ang area dia ba kay magkamahal biya ka samtang gadugay ka diha. Mo gyud. Kamahal man imong renta.
So di siguro na nila gina-give up ba kay na landmark yung sila diha. Landmark na ginay. Kindia. Mm. Ano to original yung sunog naman to. Biyahe naman to nila. Pero napo na magyapon dag tikas ni balin Ikas na sila nga gamay. side, di na Imove gamay, imove. Nakabantay magud sila kadagan gatambay daw dito. Tapos ay bisag kung saan nilag butang og kanang kuan ba nga dapat dili ni stadihanan di gimadaoy. Pila ray pagpalit ko sa kadonat, ang sa kadonat 24 hours. Nagbuntag na lang may gala. Grabe kaya. Uy kani, millennial ka kung nahilig ka og mga skandal. Sauna naman dagan na. Divisoria CD. CD. Speaking of Duncan, taga Duncan pag isa dito. Oh. Ala, issue. Millennial ka kung nakanaog na ka sa Agfa. Agfa lang. Pero no, di na ginamawala no diya. Don Mars, bisag USTP na siya. Don Mars. Kanang Biyag wala na yung Agpa. Dagan ka pumingon na sa Agpa lang. Pero KSY. Wala may KSY karon ba? Wala na. Nagay pumingon og KSY. KSY. At saka may mga ilado nga mga kuan. Street na. So may mga ilado nga lang mga ginagamit gyapon karon pero wala na diya. Nangutana si Chicks May kung napabagyapon ng National Bookstore sa Kugon. Napa, gyulatan Napa. Gyulatan lang agi kag Japan. Pagyapon. Mm. Napaganing orama na, napaganing orama. Millennial ka kung magpadala kag sulat sa imong classmate nakabutang smile before you open. You open. Of course. Cute. Asa to si DJ Oye, boss. Sa Yes FM manata siya karon. Wala gimi nagilan ni DJ Uye ba? Sige lang. Di ko kabalo. Di ko kabalo Ilan kung example napa sa siya NBC? kalagot. Di ko kabalo. Ay kaya ako, as far as I can remember, murag nag-expect siya nga murag ma-DJ na tana, but eventually, ambot lang kay basta last minute nagkita, pero kung naman managad, pero siya tagwalay pa nagsamahan. Online chat chat man ako. Murag waman sa mo nagsatsa sa una nga nagsabay-sabay mong mga pamay. DJ Uye, mailan man na si DJ Uye atong Nasa sa online ato pangutanon. I-stop na to, tanawa iyang post kung nasa kalagot na ibutang dito yes to shut down. Yes to shut down, no? Kana. Nagsapon mi ni Oye sa MBC. Kung wala. Kami mo'y nagbuuan ng iyang kuan bay, kanang rap na ga-gym ka part. Correct. Di man na sa MOR man ni Oh, gi-joke man ako na, mo man akong joke man, oy, ga-gym ka part? Ga-gym ka part? Siyempre, gwapo na Pinoy. Siya din gibuhatan niya. Ga-gym ka part, ga-gym ka part, ga-gym ka part, ga-gym ka part. Dagano na din kay Gimo. Songwriter gid ni Bernie oh. Ha, wag na, ayun na. Kubaga, Davao na, Davao. Butete. Butete. Team ka part. Ah. Jim ka part, stiff neck, oh, di ba? Makalagot. Grabe ang mga hits ni Bernie oh. Ug kato din magic. Lagi na up na naligay kontrata lagi na kuan na. Renyo na nakuha na. Apirmahan na, maski Apirmahan na wala pa lagi. na-approve ang franchise. Oh. Mas giunay mo po, play ka bala ka. I-deliver Macro pa lang. sa Congo. La macro lang ko. Asa man ang macro be? Unsa man ang macro be? Macro, tama ang Wait, before Macro Wet Adventure. Ay napalay with adventure. Tama. Save more ba? Da macro. Mo na yung Di ako macro. work ako mama sa una. Siya ang stricta dito Amo nga ba? sales manager. Sa macro? Adventure? Sa customers, sa HR na ba? Macro lagi? Sa Macro. Ah, mo ba? Sige, mo man. Mo din nagsara na ditong macro di ay. Murag mo na siyang SNR din sa una, di ba? Ambot ba nga nung wala to ni Patok brand? Kay pang wholesaler man ta to, di ba? Yeah, murag na siya ka mga people. Millennial ka kung wala ka kakaon sa Brutus Burger. Mo nang advance sa Wala Dunkin. ko kakaon. So, kanang sa advance sa Dunkin, nakuha na karon murag coffee shop, di ba? Correct. Brutus ka. Tambay ka Brutus sa Burger. Mega Basement, mag-Tekken o mag-Capcom. Street Fighter versus Kuan. Tekken, oh, ana. Fatal Fury. Fatal Fury. Fatal Fury. Ilalom sa Kuan, Orama. Orama Mega Center. Mega Center, Yeah. oh. Napay bowling dito, napay bowling. Tama na po. Oh no, dito ang Bowling, oh. Oh. Kani millennial ka kung tulo ka sa tawag ni music nga paraphernalia imong nagian maliban sa sige na plaka. Tulo, number 1. Upat gid ay. Tape. Oh, tape.
Ikaduha, CD. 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 Sunod, MP3. Ikaupat dayon ang Spotify. Spotify. Ang tape kay mura magginabra no. Pero dato kay kabay anak ikas dato bay kung na makapalit yung ka ng tape bay mga Nirvana, mga Eraserheads. Album yun ba? 120 Album gyud per bitaw. pena. Oh, kanang tape gyud ba? Kasi 120 Unya, nga tape ra man good. CD man to yung pasabot. Dili, Di ba, tape. minutes, Ang tape sa minutes. unang, kanang kuan, ang iyang minutes. Ah, sa minutes yung pasabot abi nakog songs. Dili, ang kuan, ang baligya nila na sa una. No? Ah, ang Kung price. bago yun nga release, ang price niya is tag 250. Oh, kung tama. bago, Oh. Unya, uso ka na so na sa mga CD ka ng mga burn, bitaw. Oh, Ah, gina-burn. para- Ay. Diya nakapanchik ang uban mga DJ sa una. Kanang mag-burn og CD ba oy mga love songs oday para sa imo. Yeah! Lahi na dede ang giburn. Ako'y Playlist sa naalala, una, playlist. naalala ko tuloy akong amigo ana si Dandoy Sabong. Shout out dia kan Dandoy Sabong mo na iyang ganap Pa-burn. Sampol ikaw Maria, sa playlist ni mo Maria pa. Ako din ang CD right. MYMP. Ah, si Direct din ako natal din ako na Semos. Paminawala na. Tayo mo printer din kay makaprint pag yung sticker na pagid iyang naong ese. Oh my I-effort yun God. ba? Tinood yun na ba? Ang problema kay Naging original, mga boyfriend ang problema, ako, ate. ang original ni mga DVD player di mo play og CD right. Punyeta. So dapat ang imong palitong katong kuan katong China pod nga CD reader. Mahalo dun mo. Ay nako. Alala ko ng CD right no. Tayo din nag USB. Adto sa kuan ganang NGS ugmaan. Para lang magkuan. NGS og that public yun ni bay. Public yun ni bay. Di ko ka-afford na bay mga Maan video ba? maan tama. Nakapas pa ka na bi NGS sa Divisoria bi NGS ug maan no. Planet NGS. Planet NGS. Mga VHS pa to di ba? Oh my God. Oh, may rintahanan. Dapit sa Metrobank gani, dapit sa Metrobank. Unsa gina siya? Ang video shop gyapon dia sa. Maan. Maan video, di ba? Maan makapagal mo siya na. Maan makapagal. Maan video din, maan makapagal. Maan video. Odyssey na lang medyo social, Odyssey. Odyssey. Pila ka booking yung membership ato. Hindi ka member. Tama, Pila mapamember ka na. na. Pila ka book imong CD nga natabla dito. Oh, wala na Tama, uli. Okay, wala na. Dili na ka Wala na member penalty. dito na po speaker. Problema sa una kay rintahan ng VCD tapos so babantri pag kay karas na kay VCD ba mulukso-lukso na. Ah, sa mukha oy. Karong grabe na kay mga movies karong dali na kayo bay. Video City dito ba? Video City. Oh, Video City. Tama, Video City. Grabe Charles no. Victoria. Ang lisura kay sa una makatanaw pa og kuno. Kanang Salida. mga salida no karon dali na kay bay na sa Netflix, pwede na ka mag-download. Ikaw, Maria, unsa may imong nasapon Maria kanang kuan na cable? Ano, imong mga salida? Or CD? Yan, o, mga DVD, mga kanang 12 in 1, 24 in 1. Yeah. Ah, Mga pirated players ba? na. DVD. Oh, DVD gyapon. Pero Alimars. follow na sila ron ba? Kaya tungod sa Netflix. Tama, Video Digital City na, may dala. digital, Video digital. City ba? Digital. Ay. Ay. Undaon na nato na kay tiniguang naman. Para nag-reminisce naman to sa mga kagahapon. Barag lain man, mura magkuha na. Oy, salamat ha. Ang sarap. Sa nagpahabol si DR King. Gipainom-dom na sa niyo si Popo sa iyang butong nga gibili sa CD. Nag-scam ka po? Wala to gibilin. Dili, wala to gibilin. Nay one time nga nabilin dito pero gidiretso sa balay. Unya sa balay na dahil dito na din na flat, wala na dahil aliglahan, yan ulanan, naulan na dito kuan, di pwede maparking sa sulod sa balay kay ta. Anton nga wala na gigikalimtan na kananay motor. kung napalang kung napalang to team song ang kuan ba si DR King ba? Kinalimutan mo na ako. Kinalimutan dahil. Nahihirapan. Nagulan pa yun, initan. Wala na po, wala. Loya niya. Wala na, nagmahay na to siya. Murag love life. Maayos na to siya. Oy, tingin na. Mag-rapple sa tabi sa kuan be, tapos mangata pag taglod. T-shirt sa tao na. Pag kuan ko diyan man katong mga nag-print screen sa last be. Ayan, ang Sige na dami. Dami ba? Very good. Damo, gid. Tapos mga tag sa tagkuan be. Basta.
Nawala. Wait lang. Uy, salamat wait dahil sa nagtanaw sa akong bago lang gi-upload na vlog. Salamat kayo. Nagluto ko, Erp. O ganang dako kay nga nukos, Erp. Kasi, Ang permiro na nukos, Erp. Kay di ba, o sige, lang ilang ayon pa nimo bito kay lamion pa nimo. Mugahi din na sabay. Dapat ka ng nukos. Init. Pagisa init. Shhh. Igo-igo lang siya nga murag. Mo-action og gahi. Humana dayon. Palong na dayon. Humo kay siya. Oh, humo kay siya. Pakuratan ra gid ng mga nukos, mga igala. In fairness. Ayun, sa bulag na nukos. Salamat salamat. Nasa Wala akong talaga kita, nasa akong kurata. YouTube channel Bitok-Bitok University o sa Facebook. Walay dami Dami pala tayong entries. Yeah, ilan Ito yung ano natin Ito yung ano Ayan, sure Ito buyer yung natin. sure buyer ba yan? Sige, dyan ako sa ipin ng video. So, ano to? T-shirt. Bitok-Bitok University t-shirt po ito, mga kaibigan. Yawn. Ready? Hana? Sorry. Napa sa taas. Ready? 1, 2, 3, go. Ayan na po, mga kaibigan, ng ating winner. Ayan na, umiikot na, mga kaibigan. Ituyok na. Ang winner Ay, si Trevor. Cloma. Di ba? Wait lang. Familiar lagi ni siya. Muni siyang nagbuli sa ako. Nagbuli sa imo, siya. Siya Ulit nagbuli na sa to, imo. tumanyakis daw. Ay. Baliw na ko. Asan ni mo ibuta ang t-shirt niya? Asan ni mo ibuta sa guard? Sa guard. Palod tayo. Erp, ikaw ba ito na ba kayo load ya, Erp? Pwede. Taga, so sa imo kumubayad kung magpa-load ko karon? Pwede. 50-50 pwede? Pwede. Pila ka Sige. Duha ka winner, tag 50. Sige, di agyapon. Tingnan mo na, ready? Mo man ni sila. So ba, unfair ba kung di ako kumukuha o dirita sa mga sharers? Dami no? Alam mga election patag mga pangalan na nila. Next week. Dirita. Okay, next week na po mo para kuhan. Okay, ready? Wala na Pwede sila sa tong community. Sure ni sila nga nasa Nani sila sa group, di ba, sa BBS, ha? Wala na si Dapat Trevor, itong- ha? Daog na to si Trevor, ha? tapos si 50 Trevor. pesos nga load. Yon, si Hop. Yeah, Manny Popcorn. Dante Mele. Sabi dyan sila eh. Ikaduha. Ikaduha nga 50 pesos nga load. 50 mil niya, 50 mil na. 50 ra. Dahil nga, Another winner sa 50 nga load ay si... Ayan na. Hop. Ayon si... Heil Heil Hitler. Si Ading. Sige, Congrats. PM ko ninyo. Congratulations. Congrats. PM. Okay. Para sa next week, kuha na sad, print screen na sad. Unsay picture na to? Unsay picture? Ito ang step. Asa man na braha man. Isa inyong mga butang diha ipa-print screen diha sa ila. Isa Ay, mga kato butang mga diha. winner sa i-PM ko ninyo kay para sa load. Si Pinakadool ng Hayo mga butang Abing diha. o si Dante Melendez. Congratulations. Pinakadool. PM mo sa BBS sa kay para ludan mo ni Joe. Magataring ko ka Joe. Diyan lang, napa si Joe ang kulang lang may gal. Ayan na, yops. Okay, ready? Dapat tingnan niya ang picture sa ako na. 1, 2, 3, in 5 seconds, go. 5, 4, 3, 2, 1. I-comment na below, i-comment na dito sa atong BBS na grupo para ka mo na po yung chance makadaog next week. Okay? Alright, okay pa sa alright? Ako na Yeah. lang. Ako na lang po yung mukha na Join now, join. Ako na next week, 200 load. Ala! Okay. Grabe mga. Grabe. Usa ka winner. Usa ka winner. Sa ka-winner, isa lang sa ka-winner. Kay marag t-shirt gapon mga ingana. Okay. Guys, salamat kayo guys. Thank you kayo sa inyong tanan na. 9:55 na. Katong mga winner si Hyle o si Dante, i-message ko ninyo para makuha na kanyang mga numbers.
Correct. Sumara. Okay, salamat guys. Please follow ko sa akong Instagram, Bernie Bitok 2. O Bitok Bitok University, akong YouTube channel, o akong Facebook account. Salamat kayo mga kamorkada sa inyong pagsuporta. Kapamilya, thank you. Mga ka-BBS, thank you! Thank you so much mga ka-BBS. Follow niyo rin ako sa Facebook, Instagram, Twitter, akong YouTube channel. Thank you so much, Maria Filingera. Ayan. And syempre, yapon sa ko ang Instagram, YouTube, and Facebook, ug TikTok, Joe Romantico. Salamat guys. So YouTube. Yan. Ay kalimot mga Migs, Master Poppy sa Instagram, Master Poppy Alaba sa TikTok, sa Facebook yapon Master Poppy, o ay kalimot sa akong manghod kung ganahan mo RKA Tattoo. Wow. Iyan lagi itong gikuan ba nga. I-mention sa na akong kuan di ano. Magpatag sa voucher. Mga 2 weeks pa lang ha, na siya 1,000 subscribers. Okay tayo. Wow. Very good, very good, very good. Yusa na eh. Alright, ingat mo tanan guys. Ayamping mo, please stay at home, stay healthy guys. Ingat mo tanan, love you all. Bye! Salamat. Bye mga ka-BBS! Because the least of the million.